Kinsa na? Kinsa na oy? Ayaw nak. Di. Kuan ra nangaot ako kay katul kay kumbuni. Katul kay kumbuni. Sila ka ng mga tribo ako. Kami bugtong hari nga nakatiba. Kung makasala ka na mo sa among tribo, lagkot yung kaslayo. Panos sama na, asa na ni mo kuha? Kan alang kung panos ba? Is ani man nila palit. Ito na sa matabang. Mao din tabang! Unsa mong grupo abay? Tribulay kay Brad. Matrabaan si sa Tunisi. Sigag tagugod. Ikay noon. Sig tago ilawom sa barko. Yatira. Empatso! Pasabi na, mauli tang malinaon sa atong tribo. Tribo, sige tago lang sa barko. Tana, mauli na ta, adto na ta. Si Papa o si Mama, si nagtrabaho sa Tunisi. Si Papa, trabahante kulrom. Si Mama, cleaners. Nakawa kami sobra. Kaya gamay raman kayo mong sweldo, minimum ra. Karon, muli ilanta. Nga malinaon sa atong tribo. Si Jober, bunta gabi eh. Way Walay sobra. Kay minimum ra ang among sweldo. Mga looy kayo. Wagi mi ka-graduate og high school. Ang among nahuman, kito 13 na rin taon. Nagkamatikod si Impatso nipitik sa iyang bugo nga adunay lain pa mga laygay sa ilang katrabaho. Atangi ang uban pang sumpay ning atong sugilanon. Impatso ang pagitang laygay sa trabaho. For entertainment purposes only.